Ayo. Oh. Kol ganin papalitar gud kog Milo. Oh, pila ka buok do? Isa lang, isa tagpila man na. Tagdis. Oh, na isa. Ay, salamat, salamat. Oh. Milo plus ice. Perfect pang ice candy. Pak. Bilhin ko sa untang bayan na yun. Lingkod na yung kudriya. Asa na gaito kung isa kauban ba? Wala na may adto-adto diri abay. The best yung kayo ng ice ug Milo ba? Ice candy mo na yung ginatawag nga life hack. Ice candy. Buo dira Saba. The best kayo bay? Ito maroon tanay may lang nainhatag sa tuwad pagkaon. Good shit. Solve na akong pamahaw. Uyag ng mga bataa eh. Sige mo, dila pag yun tanaw mong dito magkaon. Sabi mga ginikanan ng mga bataan eh. Tagyagutom kayo. Uya po eh. Nangayo ra ba oh? Wala ta kay mapalit ko. Grasa mo. Palit ra ko. Uya mga bataa eh nga. Batang hamog kay ba? Palitan mo na ito isa. Kol, palit ako isa ka Milo, Kol. Oh. Lara. Oh, Lara. Bites. Mabusog na ba kaya sila ni no? Tama. Dong, asan din yung ginikanan di ay? Gutom na kayo mo? Pak. Uya po ninyo. Ay, nyanak, nagpalit ko isa ka Milo. Gunitin eh, oh. Gunitin na ha? Dua ka Milo kung gipalit, ani. Okay ha, dua ni ka Milo. Ambi na, be, ambi na. Oh. Oh, gutom na dyan kayo mo? Oh, ako ni, buo-buo nin dua diri ha? Ako na mukhaon. Tanya lang mo. Yati na pala raman ni ambing tagaan ta. Hindi, expect ninyo ani dong. Tagaan ta mo ani? Yaya ba ninyo na may ginikanan? Nasaan ninyong ginikanan diya? Papalita sila. Ulitan ni mo oy. Gani. Tara ta, mangulit ta. Ali. Luoy mo bataa. Uli mo dito ay. Sig pangayo. Aya po na yung kinabuhi ay tambay na po. Tambay-tambay, way kwarta-kwarta. Gaya gid atong isa. Oy dugay gyud ganan sa mga adto diri sa tambayan ba. Tilapan na tayo, gusto pala ito na ito mapalit kasi gila matagtambay. Ako di permente mauna diri on, nahilis na niya akong askindi. Naaya po na ni. May magparehas ta ni. Boy tambay dito na may puso kay kabalo mo diskarte, daghang yung diskarte. Pero pod kay masing maabot to mangayo to ba. Saan paskin-paskin na po din niya. Kini, hiring. Hagbasero. Kaya kay na ko ni. With experience, putik kamay kadaghan na akong nagiagagbas dito ah. Naiagi pa yung panlimpisa. Kaya kay na ko ni. Asa mo ni dapit? Putik kamay sa masilingan ah. Dolo mo na kayo di. Pastilapan kadali ang trabaho ay. Time pa. Basig mo sabay to kung kauban ni Sano. Basig mo hagbas mo to ba? Tuon ka na ako to bay. Tapos na ng buang ah. Hindi tayo nag-adto. Dadalap yung papel. Part! Oh! Awa, part! Awa, part! Tama na. Putik kamay part. Hiring part oh! Dali kayo nga trabaho part. We are hiring. Position. Hagbasiro. Oh, hagbas ah! Naunsa mo. Dali arani no. Hagbas agbot. Oh, hagbas ah! Hala. Ay, tanawat. Part, di mo din ni basta-basta. Kaya naman din ni qualification eh. Unsa mo? Wakay kakabasaan niyo? Senior high graduate. Ay, qualified gani. Senior high graduate mo Oh, part? graduate na kag senior high no. Siyempre. Ah, kani. With experience man. Ay, putik kamay part. Pinakaitar na akong gikwal to. Hagbasan, gilipisaan pa gani. Ay, tama. Ma'am din mong trabaho sa una Buwan no. mo? Mga basay, bisag kabugangan pa na dira. Bisag unsa pa siyempre. nakasagbot. Biskan pag usa nakakatol part, ako lang sumuko Ay, na eh. kini lang. Requirement, resume.
Ay, siyempre part. Resume. Kamalo nakuha na part. Ako dali ano buhaton. Ay okay, naka-college, naka-farm day ka no, naka-graduate, naka-senior Siyempre, high. Siyempre, makabalo jud ka na. Ay na pa man niyo. Police clearance or NBI, ka nag-requirements niyo niya hagbasiro ra ang kuan. Gali part to. Natingalay ko hagbas sa gali. Certificate of graduate pa gyud do. Anak ko nakakuha na part na. Anak ka ni. Siyempre. Paminaw nimo qualified ka ni. Qualified na ko kuha na dali makay na ang trabaho part. Pero paminaw na ko ani part, di gapon ka makuha ani. Ano man? Di gapon ka makuha ani oy kay no? Awa si mong basta di ka makuha ani. Kuha na ikaw na part kay tanawa sila makaingon siya nang itom na ko kay nagbas. Isa pa part. Na mong kuha na tanan part qualified mong kuha na ilang gipangayo part na unsa mong Oh, lagi part qualified lagi ka pero paminaw jud na ako part, di lagi ka makuha lagi. Alaina mo part ay mo kung discourage part hagbas mo na part. Dili na. Experience. Dili man sa pagkuan part, sa pag-discourage kabalo na biya ka diri sa tong lugar no nga grabe kahay ang mga standard. Bisan paghagbasiro ra na part. Mamili jud na sila og mga tao gyud. Nga awa ana sila part nga with experience taas na kay kog na experience na hagbas part ay naunsa mo ka part. Ikaw good. Ikaw bahala daro. Ikaw good bahala oy. Dili Gusto ka- ka mag-experience na. Dili ka mo banday. Okay, good shit. Nakikuha na akong tambay-tambay diri aw kay relax ra kayo. Ikaw apply na ito ako. Bahala Buwan ng ka. sesyon. Bahala ka diha. Nga bala po ka. Buang. Good sa kay ko na akong tambay-tambay diri ay maingka mong ko diri Ay naon tay mga play kay kulang kay tao ba dako ba tong iriyang hagbasunon. Kini. Siya di ko makuha. Kagwapo sa akong pamorma. Kumpleto pa yung kutanan. I'm so confident. And I'm ready right now. Araw. Ay, murag na isa ka aplikante oh. Basig qualified na ni karon. Hi ma'am, good morning. Good morning po. Do say ato sir. Ma'am, kamo ba yung nag-hiring ani sa kwan? Hagbasiro ma'am? Ay oo, tama gyud sir kami kay kulang gyud kay mig tawo nga mohagbas karon ba. Kani. Kuha jud ko ani dito nang apply lain. Okay sir, mga apply ka sir? Siyempre ma'am, mga apply ko ma'am tanawa yung pamorma mo. Okay sir, to sa tanaw ni mo mga requirements ha. Sure ma'am. Kumpleto kay na ma'am. Posible di ko makuha ani. Okay sir, imong pangalan si Luigi Haiktin. Yes ma'am. Graduate po dai kag kuan senior high no. Yes ma'am. Ang experience nimo nakahagbas na dai kag dagkong area. Siyempre ma'am, mo na ako trabaho sa una pa since high school, good 7 ko ma'am. Okay sir, mao ni among kailangan sir ba? Pero i-check sana ko nimo tanang mga requirements sir ha. Ay, kumpleto man day ka sir. Wala ni siguro problema. Ako pa, bago ko mo ito doon ma'am, kumpleto ko na ako nadaan. Okay sir, paabot na tas tawag sir ha. Tawag? Tawag ma'am. Okay, kailangan pa man pod mag-entertain tang uban kay para masabay mo. Ay, di pwede sugod na dito so ma'am kay kagbaso na kay ko ma'am ba kay wadyo ko'y kwarta-kwarta ma'am kaapon mo kay tambay gud ma'am. Paabot ng good sir, matawagan na lagi ka. Mamili jud og tarong karon kay isa nang may kinahanglan sa bakanting posisyon. Atay, posible mong kayo bay, kompleto mo ko tanan bay. O sige lang, maniid ko. Basin na pa'y mga playlain. Mayong buntag ma'am. Diri ba itong nag-hire o kagbasiro? Naagi di ay. Abi, basig di na madawat. Wa man nakapurma. Dire sir, mga apply ka? Mga apply unta ko ma'am. Wala man ka nakapurma sir, dili mo na proper mong pagpang-apply. Wala pa jud kay mga papel dala. Kiri ko mira magkuni paring butso diri kay kulang daw mong tao. Ay, si sir, ikaw na ito yung pasabot nga tao. Oo ma'am, makasulod ba ko ani? Ayo, kumpleto na sir. Ikaw jud to kong ipaabot nga gi-recommend ni Sir Butsoy. Magdala lang kaunyang mga gamit kay magsugod na kaunya. Mga liko, panghagbasay ha, balik kaunya mga launa. Ay salamat pa ma'am ha. Sige sir. May ganing natay kaila sa sulod ba kay dali ra ta makakita og trabaho. Dawat da yun? Kumpare niyan, dako-dako din ha? Uy, ayo.